Hoy, naman sa naman eh. Ra naman yung, kung ano natin ba, ugdo naman kusina. Minsan na naman kusina, te. Ha? Minsan na kusina. Hilak na, bukong may baga. Hilak-hilak na. Minsan naman kitad-tad. Alam niya sad anila, uy. Madyo ni sakto dyan kang pag-arhi kay diyan. Naghiwas pa majuli o kuan. Sad ag paniud to. Bisa man yun, bisa man ng laplap. Nga na may gibalita nga nawad at kunog. Bili ang baboy nila. Sa kuwan eh. Sa kaning ad. Di ka rin sa BQ. Was undoy diha, uy. Ura, gihatod ako. Mga nag-iingan nga, imbestigahan sa gatsagdis anang babuja. Kaya naalagi ko nagibalita, nga nawa ko nagkilid. Murag mo ka nakagilap-lapan. Nang-lap-lap. Lap-lap na. Bitaw, ako rin ni Arri, si Undoy gibilin, kay na may bata. Narapok ko kay Arri. Sa awan ni mo, day? Gusto ko ng kusmangga, uy, ang sabod mo, nang agad pumugmangga. Ang lami ang bumangga kay, why, asli, namalig sa amang gusto ni. Ano? Gusto ni ng Undoy. Mukawa sa tustiri na eh. Mami ni Anto na! Tira! May asadan. Ay, humot. Bis kayo mag-diet ko. Nasa magkate, naka-contact na. Ino lagi, kati mo basa ko ang aso. Hindi mag-dial. Daming timplang pork. Kuwan naman na, asin naman. Asin raw sipon. Ikan ko guys, naghatid po mga paninda. Mga nanglaos na lang po ko na rin. Nagpahatid kong Undoy kay. Namin ang mga namalit. Ahan alam pang giatnan dyan. Kaya man po. Naman ko istak din po. Napaghapon. Yung nga ganahan. Maniud to tani. Una na ko kaon kay. Tutas na. Ang lugwa. Agtin. Di sa man mong tindok na eh. Nagasa man ang sa una. Jadi sa magkag di ba na po uto. Di sa man kakuan. Kuan im. Tisi. Si tisi maning kuan sa risahan kamay ito dahil pag Pila ka buwan ka na na makaharvest na. Mga adyo ko na nagasakabuok na yan. Ang sa arandaan. Nana. Di nang sa katamnan ka ng bunga ba. Ug miguwang na mga adyo ko gusang buok. Aw. Ana. Bisa sa kabuk lami mo guna deng agen. Tanawa o. Ha? Oh. Tanan makubusag hapon dito. Ara siguro ning kamagkunay kay. Igabuling ko na pag. Andaghan ra ba nay? Kasagaran kay gamay ra man kana tulo lagi kasipi. Tulo kay tambok man na haman dia bunuhan. Diyan na dali. Uli na dari ng hinguto. Extension. Ram ta ko grapir. Kaundoy mo ni sa nina. Parehas undog sa nina. Kaundoy ni kay bulingon naman nang gisuot na sang adto kay ganahan mo ko kay bisag nga ni bugnawon man. Ikuto kalya na. Baho si Imro nag-iro og manok na gisipon. Oh, ginawa ko tayo baho prami. Manang idang manibo ang likod baho. Taligo unay. Garabing bagagdag guys. Pag abot ta dari, nabasa-basa gud ko, yaptan ko kuwan. Dari ko kay naniling siling ko kay na magoy tubo na. Lami man pang-uson pero pagtanaw na sus, grabe ra pong muba mga duhar ang pagkadangaw og pang-usonon. Ang dugajam ning dako na sobraan bitis ka tambok. Ano tambok kam gud pud. Pero na po dito to wala man dagtag ija to to wala magtag ija galing kiha taton sa piriswan kataglang dana. Lami ang gadyo kam karsada dari oy. Bukan na bukag lagi iro lagi. Wa anong kabra siguro na. Ano apa ka nagdako ng gisang ngagngag. Nakuha pa lagi kusara iligwat kuno niya. Aw kana na sa iligwat na dugay papos ati nagpakuha ra balo oy. Dali tay ka ra bag napakuha ti. Nagdako ng gisang baabadan. Ang luod. Ato mamatay ni. Timba ko. Ato patpat ja. Dede ako pag Ikaw lugi tila. Nga. Open mouth. Na buhay ka mo. Tuwa na, ningnaog na. Nakuhit ni mo te. Alu. Nakuan na ba te? Nanaog mo to. Kauni ka. Nabikin man gusto na baba ka na. Kuatir. Di ba kira na? Ajaw, kuan na tir, ilabay tir. Ilabay. Luwi naman ka dugo-dugo itong baba. Dito kaagbuk ka gilagin. Nansa man ang bagaga? Pagkatang kaon. Nansa man to? Kana. Ang hait. Uy, nakasamad-samad dito siya. Maadyo pa na te? Maadyo pa na? Maadyo na. Yung mga iro na inganak. Luoy. Danaw, nasamad ko. Ha? Diyan ka po. Why, dyan si Il. Di ra ni maka-rabis day? Wala na pagkatang buhay ng tatilapan ha. Tir, di ra ko makuan tir, nakaurasan ko. Kauras raman ni noon. Pero nagtilap-tilap mo guna sila diyang mga tiil. Tiil. Na, tarawa. Nadang. Di ba magkatang baba? Nanaksi. Ginanakan, bubora. Pero di man tunod. Di ka mangi kapilan na nag-anaan ni Maxine o manunsa. Hapon ka oras ng pugkos, Maxine. Lagi. Gali. Di ka tungipon ni ja? Di sa siguro eh. Tiil ra to no. Kining kurapit man no. Hmm. Napatabang siya.
Dara sa ating pakpakan! Nagatang rescuer of the day! Ang atong vetmed! Tagay ko sa gabang pakpak! Woohoo! Ag mga tawanan, si Imi, Luis, Imi, giluros ganina, dagat Imi. Ladjugi. Wala kay magpatabang, dahil isa siguro pananaw ni Imi, doktor si Imi. Nagpatabang in taon sa Jotir, dago kumaglok mo sa mga ingana. Doy lang man ito kaning ari ko. Di inalagyan at alyana ato sa stiri kay iro orang luudsa gitabang na. Gidos maga nagud kuno kay magpakuha sa sana ho, dili makukahadlog man ko kay mo ninga nga nalagi sana ato bang. Na aning kurabit, na paksi inugang dari. Panda. Na nakadugo na pingko gisang til sijang dugo. Ijar pa sa pangitilapag dugo ni tadang. Luy laman dang nagpakuha sa zanimo dang imo dagad ng iro dang di dagad na nimo kinawat dang imo dagad iro. Di man ang kinawat na. Hinatag man ang kuwan. Bita dugay na magud ni nato. Kuha na ni nato, 5 years na ni nato. Grabe. Kulbaan jud ko kay bang ako tawanan jud ko mga iro-iring bisag unsa parang mananapa. Pero maluoy ko nila, pero di jud ko nila muhawid-hawid. Nagutong ko sa baban sa tag. Si Tiri arang isuga. Hambak. Hangkabon na. Wa, nagpangangangay nun si Daniel ayun. Magpakuha sa isang Tiri. Bakit pala mo? Maura tong bagkaga basig na pinabilin. Oro. Nakuha na lagi kitang naong luoy. Mabak ka na parang iro di ay. Nasangit pa sa alingag ngag. Dari balingag gag nasangit mo tungan pinit. Sus madugani na dali. Magkadugo na, luoy. Dadan na tukaw ko yung signay. Kasaan na dali sa kalsada. Panda uli. Pada. Tay. Luis panda. Nagkadugo lagi si Ja. Nagkadugo. Nakuha, gwapas tiri wa. Di dito makuha kay si Imi ni. Dagan naman si Imi kipang luros na mi. Grabe mo na mga gluka. Kadugo naman siya pero okay ra nang tay na kaurasan ko nasamad ko. Di na ingag delikado ko. Kauras raman. Ingipon. Bawo ang ko kita kaning hapwag mo na kay nga jug tabang. Okay ra to teno. Kukurang ka. Nadut lagi na. Nagdugo ang gipon na gamay ra ka pero napaksig panit. Ning lahos. Ada di na laman lagi na. Dah. Di makangipon. Hindi man po na si Jahugawan ngayon naramos bay. Di makangipon. Di man siguro. Kuko. Luoy laman ti. Nagpatabang na yan. Nagpatabang. Rangangan ni Jang Tiri marag bata lagi tay. Pero di kabutan iro ah. Maluod ah. Hala hinog naman ni. Hapit naman ni. Patabang na kasabot ko. Patabang na kaya kang upita. Nagpatabang. Nagto lagi ng imi ning das na ganing imi kay abis mo das imi doktor. Luoy lay ka ning das mas Jang imi si imi. Suwagit na hadlik man nig mapangitan mis. Baba ka nagsimag nga. Tay. Hapit na rin ang katay. Talipungga naman tong dyan kuan. Ayo, hinog na ba ka? Ila ka pinuan eh. Mutubag, pabitaw, dagan. Dapo di ah. Ala, talihinog na ni Day. Lamin, tag mahinog, nag-birthday yung tatay ugma. Ang tingara tam humot o galit ba? Birthday mang tatay ugma. Mga ni Ari ko dari kay. Basig na anay magbasig nagtumba na sa tatay ba? Mga adyo kong mga nilahapan. Tumba nagkabaw og kuan baron adto parang iro kabaw og baboy halag biyabas hinog naman siguro ni ilaw pa hinugon pa ng nanay sus grabe kamunggay darirang labunga hoy karong babade patib-tib be nganong nanungo karon ka nasakpan kas vlog halak ka adto day kay bad na day bad di, pero adyo lamang kay palutungon ko lang nanay. Hinog siguro ri. Hinog naka. Hilaptung nila magkadyo ng kamuta na rawa. Pilpilon sila nanay ah. Tibtubon sila ng kamuta. Hilaptunon. Unang kanundang na, hinog na. Dire ba dabong ka kaso. Dapong ang dako anaon. Dabong ko ni. Bidli na. Yan. Pila ka punong lubi imong gihisos imong buhok. Grabe man jang. Duha ka puno. Grabe tag pila pud ka bulig. Usa ka bulig, grabe. Tag-usa kuno ka bulig sa duha ka puno. Mo der lami ag buhok mo din ay mo sekreto day. Mo na sekreto nga lamig buhok. Lagi kuno. Ito, nabitoy hasa ganina kita na. Bisang dapit. Kungat ka ng kuan. Unsang gasa? Machine. Washing machine ito sa sabay. Sa gawas. Tong daan nga washing. Kada man sa plato to. Mga jugluto. Tagagluto tir ka. Karon na sila Mario masurabian pud. Unsa na panghapon, Roms? Roms, unsa na panghapon? Mas kailang gigupitan. Ngara gid pudang. Naibang dari itungko ingana. Tripan na nila. Nirapan res itungko dari. Na-hurt ka dang. Nga naman sila magmahal dang. Uy, mahoy. Hoy mo ni unconditional love.
Ni Terry kay grabing sukuag mong Asa tirik pa be. masiro sila mo eh. Ngano magsilos na limwil nga. Nga naman dyan na nagmahal og silingan. Kasalanan bang mahigugma og silingan? Di gugma nga. Lain pa na, di nang gugma nga sa higdaanan. Gugma ba sa imong isig ka tao? Sa pagkagarbastos jud na jud, madjud la paruhon. Nga nay, Dilo mo pagkay. mao gani. Kanusan. Human naman jud paniud to guys, dito speakers guys, ja panihapon na pananza magdudara jud na jag plato kay mga jud man jag mga luto human na papaniud to ha. Magushan na jud. Masa nga na. Luoy ba dyan na? Sa una dako man naglawa sa una. Sa una guys, di pa na jaingan guys, amo nang amigo jaga mga nganda na jahong busog. Kay tambok man na jaingan naman jag puro man jaga kami maguna mi dito sa among garden dito pa na kay magatang na si jag na bay reject nga batong. Or mga ukra bakasyonista ra na si Jada. Ilang bay ka dito do mas among bao, mignong na bay reject nung ja. Purmado pagud ka adyo. Nga na ja kay lagi kaning tilaw malagi kuno utot sa demonyo, ning higop mas utot sa demonyo lagi. Mo na jang naingan awa kuno kasugakod man ang kamo adyo mong tilaw-tilaw na mga utot sa demonyo. Taw lu ito, padaplin mo. Be, 1 2 3 smile ko no la. Des ati Julie dare guys dia. Mao intaw ni Mao ni nakaangin nga si Panda na desgrasya. Kay sugbasog ba magbaboy apat kay buwad ra. Baboy. Si Amy. Amy nagsugo. Si Amy jud na nakaangin na kay ija man tong salin. Kaysa may hinga og bukag be, hinga og bukag si Amy man. Mag-practice mi kanta kay amo man yan itahan si tatay jud padungog. Si Amy ato ang kuan, lead singer. Di na ka jud kadungog. Sa may tingi kanta ti katurag yapon ti. Practice sa sintir na. Umitaw sintir. Na, bil sintir. Sister. Madto mi sintir mag-practice ta. Ta kay na may signal to maka-download ta. Yes, ano po ko? Pag isun tahi asan ni bisong sige ihi nya pero na mulakaw man ihi. Kusog na pala gano. Ang garo. Kusog na pala gano. Ano naman? How? How ka? Ang sama ni mo pagka-gets. Ha? Driver mandaan. Driver pag padidit sa pagkauli. Pero, kuwang pa man ha? Sige, practice gani. Napat ako patulo ni mo, dadi mo maglisod mo ko ng kuwan.